So, good morning. Pati pang hilamos. Inom ko aning. Kalamansi with init nga tubig kay kuan, yubo ko. Nag-inom na ko og tambal. Wala pa jud ko ni kuan. Pa jud ko na ayo. So, mag-herbal ta. Aslom kayo. Kan ko ani madaot. So karon nangumulong ko sa akong mga puti nga mga sinina atohan na tong laban. So pata naka-plaster dire kaguliyang paning ang sala. So unya na siya napakoy kuhaan sa napakoy kuhaan sa taas. Ang oras karon isa alas 7. So wasa ta kita mo ana. So diha may mga tuog. Wala pa na siya hipos. So ang amuhang kuan kani muna mong halayan ng mga sinina bago ni siya nilabhan. So ang mga kuan wa pa na nila wa pa nalabhan kani. So wala may kahangiran uban diha lang sa usa no. Kani basa-basa pa ni siya. So ang among taas gihimo naghalayan kay ula gyud may halayan. So ingani na akong balay. Kani sa piloono na ni. Kani sa oras na kani piloono na. Lahi na kay mga bata. So awa ang kuan. Udi may matulog. Nagkaguliyang paamo ang balay. Unya na nako ni pagman akong laba. So diri jud ko mga halay. Diri. Walay halayan kita man nga walay space. So, wala na siya space. Wala na siya balay. Jugdahan kay gulak diri ako lang gipang lansangan, kanilansang. Diri na ko siya ipang halay pag wala na gid siya space. Oh, dahil mo space oh. Kana siya, sina siya tanan kana. Sumana ko mga silingan diha. Kawanon ra ba? So mga bulak na ako nang aunsa no. Ayaw na ni kay lugod ni nako dinhi siya kuan. So, muna isura sa mo ang di may mahigda. Wala pa na siya na plaster. So sorry. So magsugod na taglaba. Puti. Aray ko. So lahira kayo. Lahira kayo ang sala. So sagdi na lang to. So mga gini nagpa-repair na namo. Nagpa-repair na namo to sa taas pero napay-repair so magsugod na taglaba. Ginawa kami ng paglabang na walay kaundangan. Ang sagaan ko nila ito operation free niya. Ang kanya sa babo na sa liin niya. Oo, makasaras. Ang sama. Oo, yung operation free. Ay, ang pildo. Operation free na kumali. Pinakatato. May kasi nakabayaran, no? Ako na, wala na siya. Jadi tak punya awak bata, awak punya anak. Kanada ka lang punya ko ano. Awak kasi na natagaan mo. Pero juga tingin ko na tayo naman yung utang. Doon siya. Ito pila niya ang utang ko.
Jin, 1,000 pa man na yung tigom sa haponon, Jen. So, na naman tayo pwede mahalay. Iyan naman na ito ihalay. Halay na ito. Ano? So, diba, gisa ka na ako ng, diba, piluuno ni. Gisa ka na ako ng layunon. So, muna ihalayunon na ito. Diyan mga puti pa ni. So, maghalay sa usa ko. Wala pa ko hilang musli. Pero baras na ko.
Ako nagdura. Kasi igbara basta nato sa balay. Eh, makasakit na siya. Agi sa bulpin ang kung klorina na siya is dili siya dili siya makuan himo na siya tinta. Ano kay siya tinta. I-klorina ni ko na ni wala siya nawala. Ano siya mahitsura. Sumuuna na akong nahalay. Din, napatay isa kawaswa. Magwaswas ako sa ako ha. Ibilan na ako na akong cellphone. Ay, my God. Ipasin mahagbong na nito. Kuha pa na ako ito akong halay. So, ato nang isapaw-sapaw ang uban kay wala kang taghangar. Wate ka patughangar. So, ano na ikaduha nga halay. Napa dito so daghan tay pagod tay halayon mga manang. Wala ko panyo ngayon na ako. Wala ko i-clip ako kapalit. Para daghan siya maigo. So, ganun na siya. Oh my God! Nahagbong siya. So, manataong halay. So, muna ko nalantanay. Dito na itong uban sa umos kay basta init kay dito. So, wala may naghalay dito nga side to Yan siya halayan na diha sa silingan. Sa silingan na siyang halayan. So, diha ko mahalay kay wala nang halay ang silingan. So, bye everyone. Bye mga manang.